Bahin sa National Road sa usa ka barangay sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ang nalusno. Hinuon giaksyonan giling kini sa hingtungdang ahensya. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipugos na lang sa pipila ka rider nga mo sa gubang ni ining gubang bahin sa National Road sa sitio Capisolon, Barangay Malalan, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Aron lang makalahos. Nalusno kini niadtong Biyernes. Gikan dinhi sa Barangay Malalan, lisod na makalusot paingon sa Barangay Tanuman hangtod na sa Jensan tungod sa kahimtang sa kalsada. Ang mga residente nga naay adtuon sa Pikas Barangay musaka na og na lang niining halos nitindog na nga tipak sa semento sa maong dalan. Ay, bata! Okay ra? Na, Parag paabot niyo og kanang kuan kung naay heavy equipment nga malihok na sa wala no choice balik. Dali kini gikordon sa mga personahe sa Municipal Risk Reduction and Management Office o MDRRMO. Delikado gyud sa ma'am, kanina bato murag tupong na ni sila ma'am. Tapos nahugno daw ni siya. Then karon nagkatong mga last week nagsigig ulan basig nahumok na ang kuan yuta mo nang nagginahinay og dahilip din ma'am. Isa pud ma'am basig nahumok pud ang yuta na pud sila lalom, gina-recommenda ginamo ma'am is dili na gyud namo pagian. Misking mang singunsa ng mga sakyanan. Busa wala gyud gipagian among dalan kay unstable ang yuta. Wala makaagi ang mga gikan poblasyon paingon sa 11 ka barangay sa South Area tungod sa sitwasyon. Ang gikabalakan sa MDRRMO ang pagdala sa mga pasyente sa mga South Barangays paingon sa District Hospital kay anaa kini sa poblasyon. Ang mga mo-deliver pod sa ilahang mga produkto apektado sab. Ang mahitabo, mutuyok pa sila via Grand General Santos, Sulup ug Malita nga hasta ng layuah. Ang laing alternatibo, muagi sa dagat sakay sa pump boat. Hinuon pagkaugma May 31, gipatag na ang maong dalan ug maagian na sa mga sakyanan. John D. Esteban, 1 Mindanao.